Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Nag-ikot na kong pieces ako, Leog. Ikot ko to ang pisis mo, Leo. Tapuson ko na akong kinabuhi. Yun na. Sulti, mong amigo nga si Alan. Panagkuta na lang ko niya siya kandila sa akong lubong. Ingna siya anak butong. Yun na. Adyos! Yun na. Ay, binuha niya, ha? Yun na. Ay, magsulti ko na tao, eh. Gisakitan ko pag ayaw sa gibuhat ni Alan, di rin ako butong. Gisakitan Magsulti ko. may ala na ako. Taon mo ang isa. Wala sila yung relasyon ng kapol. Ha? Wala relasyon? O saan ako pagtuo, anak? Dito silang duha sa abong lawak. Naabta na mo ni Nay Athena. Sila ra duha. Ang sabi lagi buhat dito. Nagrosaryo sila. Oo, siya. Kanang... Nagpalayo mi ni Athena. Kaya di ko makaako sa pagtanaw niya. Di ko kapugong sa hugaw galingon putong. Tingali mapatay na ko siya. Oo, yun na. Adyos, Yun butong. na sa layo lagi. May dahil pagpakamatay. Saan ko naman lang sa Tina, be? Saan ko naman si Tina taon? Ang relasyon ni Tina. Saan ko naman lang? Si Alan mo ay basulot in tanan butong. Siya, kay animal siya, traitor siya, maluibon siya. Wa taon pa magluib ni mo langga. Alan, Wa taon pa magkasa. Honest pa. hilom. Paminawa taon ko, maluoy ka, tsuna. Langga, hello. Oha naman siya, bay. Bayalan. Di siya maminaw na ako, taon. Saan naman ani ba? Ay, karoon pa na ho, nag-alintabo ang kasuko ni Chuna. Diyan ni mo. Bay, butong baliw. Gi-off na ni Chona ang cellphone niya. Baliw ko, baby. Si Inday at Tina in taon, baliw ko. Oo, sige. Panagkamutan ako. Tawagan ko si Deti na. O ang nibutong. Mo'y nanawag. Unya kuyog din silang Alan. Unsa may pong ni Alan? Ay sige, pasabot. Gawa ko nun siya makasa. Chuna. O ano? Uwa ba? Uwa ra ha? Ano? Apol na sulti be. Hilom na lang. Ikaw pa. Harbat kay kang dako. Ida, ayaw sa dana Chuna, uy. Hibaw ko. May pagtanaw sa kang Alan, oy. O tinuod man sa da. Anya, patuhuon ko nimo. Mawalang nangyari. Huy, Chun. Kaila kay ko nimo, Jay. Kusog kay kamuhabhab og budbud. Saba na Chuna, uy. Yan ang atong mga kaubang puntos, Madjong. Ay, dali na. Ma? Tuwan na? Okay ang aircon dito sa cottage ngayon duwaan og Madjong. Very good, Amay. Salamat. Ug nasa gi-deliver nga pagkaon, ma? Ha? Pagkaoy? Ay, oh God. Nitawag man sa serbong. Nag-order siya og pagkaon para ninyong magduwa. Oh, thank you. Sige, ma'am. Aris ako. Sige. Paul, nakadungog ka? Unsa ko ka pinangga ni Bong? Grabe, no? Yes. Unya, palabyon ko ni. O karon, Apple, sama na ko sa usa ka ray na nga mao na gisilbihan. Diba? Say na ako ni Wada. Dapat ya, oy, ikabala ka, oy, piksanti ka, day. Thank you. Tara, magduwa na, dali na. Pagkanugon sa akong pagtawad o pag-ilan ni mo, tay. Hapit na hinuon ang adlaw sa akong graduation. Nagbinuang sa linuon ka. Inay mang hampog ko. Natungod ni mo.
nagbalampuson ko sa kong pag-eskwela. Pero karon, dili na tayo. Gikauaw ka. Bisan sakit. Ano dili na ko gusto nga makakita pa ni mo tayo. Dili na tayo. Naglagot ko ni mo tayo. Naglagot ko ni mo. Sino'y butong? Hello, Nay Butong. Oh, day. Salamat taon itong pagre. Asa ka karon? Bisag asa na lang Nay Butong. Day. Uli taon, day. Purti hilaka ni tatay taon ni mo. Ayaw tayo biyais tatay ala ni mo, day. Dili na ko niya Nay Butong. Oh, day. Bati siya Nay Butong. Bati siya. Day. Huwag isa sa tatay ni mo. Buotan sa tatay ni mo. Buotan. Pero siya gibuhat. Day, abi ni mo no. Gilak sa tatay taon ni mo. Nisulti siya na ko. Wag yun siya makasahat sa imong nanay. Baka kon gud niya. Bisag kaming gas nanay may nakakita niya. Muti na gihapon siya. Nay Butong nag-uban sila ng apple sa kwarto nilang nanay. Unya mo limod siya. Oh, day. Bati kay sa tatay Nay Butong. Bati jud kay siya. Nagtuo ko buutan pero sungayan di ay. Nak, pataw ni tatay ni mo. Ikaw din eh. Hangyaw ko day, ulit taon. Ayaw ko niyo biyai. Huwag magyod ko makasataw. Horay ka mao nga nisulti na ko anak tay no. Nga ako mismo may nakakita ninyo. Saan tungos pagpasabot? Tawa ko makasa. Wala kaya ang ipasabot pa tay. Naghapit ng imong graduation. Saan di ako ni mo palit di ako kinasal para sa imong graduation? Hot nagkaon ng imong inasal tay. Anak, Nag-viral pa ka. Action pa kag ambak sa tayan. Sikat kay ka. hindi. Gisudyaan na lang ko sa mga classmates. Kaya nakakita sa video. Nakaila sila ni mo. So, alam ko na eh. Pero nagkaroon ako sa pagtapos sa kong kinabuhi tungkol kay ano mo. Inyo naman kong gibiyaan. Kung gusto ni mo. Magpabilin ming nanay, bisag nasakpan ka na mo. Anak, wala taon. Kapoy ni mo tayo, oy. Habit na taon na imong graduation ni Tay. Hapit na bitaw. Ayaw kayong pakita sa graduation, ha? Unsa to day? Saan lang sa graduation, ayaw gipakita. Dili day ko nimo patambungon. Ayaw gipakita. Kaya kung magpakita ka, dili man ko mapaso. Mao ba? Bye. Hello? Inday? Inday, Athena? O, naman. Kailan? Oh. Inano siya nilang ko. Uy ko. Ang buhok. Niloong siyang hilak. Bay? Ay, butong. Bay? Ano ka? Ha? Pagutong, bay. Pagutong. Bahala ka, tay. Basta kay dili ko gusto nga magpakita ka na ko. Dili og di yun ka mapaso basta moadto ka. Dili yun. Oh, tabi ko. Inom. Sige na, inom na. Inom kayo para mawa ng kauot si mong dugat. Ano mo ka? Salamat ba eh. Ngiyotong ko ka, ha? Sige, gisulti si mong anak. Kuhan. Dili ko niya. Sa di ko niya. Tiwas siya. Dili ko niya patambungon sa iyang graduation ba? Bay, ala. Dili ko makakuyog
sa iyang pagpaso. Dili ko pa-picture sa graduation sa akong anak. Bayalan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!